May hapon guys, for today's video naglaglaod ko sa mong baybay kay para magpahangin lang. Ako rin yung isa gasuroy-suroy na sa baybay. Hunas day karon diri sa maong diri ko sa pasil nagsuroy-suroy. Hangin magud diri sa baybay maong mila ako diri. Andali guys, so lapitan nagsuroy-suroy ako diri sa pasil na diri lapit. Lamig kayo ang hangin diri sa baybay, lamig kayo magpahangin. Nakadungog kog buto gani mong milingi ko kay curious man ko may dool ko kung asa to gikan ang buto. Nakabalon ako asa to tungod dapit ang mi buto ganiya. Tuwala siya dito sa unahan ako tungod tuon karon. Kabalik. Sila. Ay kung ansa na? Ansa na? Ansa na? Kisa game mo na. Ha? Slow daw, slow daw. Slow daw. Ay, bandong rin. Sikit rin. Okay, nakadung dito ka ba? Nakadung ka ni. Maputa. Sulay daw. Saan na siya ka ng Flying Tiger? Sige daw. Ha? Ano niya? Uyugon? Hinaya eh. Ako ka ba ito na Flying Tiger? Pila ni pila? Pila? Ladies, pan. Flying Tiger na dili. Tiger. Type of all. Gidaw. Ano na uyugon? Balik na ako sa agi, nakita na ako ang ilang gimong walang taka. Ano ko nakita ba unsan eh? Agi man din sa kalaskas. Napo din naglaag nga itoy diri oh. Mara to, bye bye.